Psalm 55, mag-start ta sa verse 15 nga do sa verse 19. Kung nasa amen? Tanan manindog. It could be a bad morning. Tanan manindog. Tanan manindog. Ampo para sa akong Bisaya. Psalm 55 verse 15. And I'm going to try to preach in Visayan, pero musari ko ninyo daan, maglusud ko gamay. Psalm 55 verse 15, let death seize upon them, and let them go down quick into hell. Do you think David was mad? Nasuko ba siya kamay na pungot? For wickedness is in their dwellings, and among them. As for me, I will call upon God. That's a good idea. And the Lord shall save me. Evening and morning and at noon will I pray and cry aloud, and he shall hear my voice. He hath delivered my soul in peace from the battle that was against me, for there were many with me. God shall hear and afflict them, even he that abideth of old, Selah. Because, here's the text verse, because they have no changes, therefore they fear not God. Bisaya. Itugo nga ang kamatayon mo sakmit kanila. What is sakmit? Grab them. The English is seize, which means kana. Tugote nga, itugo nga ang kamatayon mo sakmit kanila. O itugo nga sila mo kana og pagdali nga to sa impyerno. Kayang kadautan na nasa ilang mga puloy-anan o diha kanila, alang kanako, ako mutawag nga sa Diyos ug ang Ginoo muluwas kanako. Sa gabi ug sa buntag ug sa udto, ako moampo ug mosinggit nga makusog ug siya maminaw sa akong tingog. Siya mipalingkaw sa akong kalag diha sa kalinaw, gikan sa gubat nga batok kanako, kay dihay daghan nga uban kanako. Ang Diyos maminaw ug mosakit kanila. Mosakit kanila bisan siya nga nagapabilin sa kakaraanan. Sila. Tungod kay sila walay kausaban, busa sila wala nahadlok sa Diyos. Is there any difference between kausaban and kausbanan? Or pareho man good? It's a pareho man. The title of the message this morning comes from verse 19. Because they have no changes. Tungod kay sila walay mga kausaban. Because they have no changes. Magampo na ta? Dayon, kung makalingkod para sa mensahe karong buntag. Dear Father, I need you today. Lord, my flesh is weak, my body is weak, but thank you that you're strong when we're weak. Now, God, you know I don't feel very clear-headed. You know my tongue is getting tangled with the Visayan this morning. Dear God, would you step in? Would you intervene in the message this morning? Would you work in spite of my weakness? Would you fill me with your Spirit? Would you help me, Lord, to preach and speak clearly in English or Visayan? Lord, would you just help me today? Would you help me to help our people? Please, Lord, work in our hearts. Help us, God, to make good decisions today. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. I'm going to take a sip of salabat. It was too hot earlier. We'll try now. I burned my tongue. How do you say? Kasuhan si gladits nako. And that's na-burn ako. What is burn my tongue? What is that in Visayan? Paso? Like pee? Paso? Napaso akong dila? Still hot. Patay. Alright, mga ayoko ka mo maminaw. Listen carefully. Tungod, murag dali ko magdagan-dagan. Dali ko, wala ko daghang jokes karon. Medyo maluya ko. And the medicine makes my mind slow. So, maglusod ko magwali sa Bisaya. Tungod, isog gyurong tambal. Kanamong rasa na kurog gyura kong kamot. Usa akong legs magkurog. So, isog gyurong tambal nga gihatag na ko sa doctor. Psalm 55 atong gibasa karon, gisulat ni David sa diha nga ang iyang tigtam. I'm gonna say it in English first because I can't speak Visayan.
Psalm 55 was written by David when his counselor and close friend Ahithophel betrayed him and joined Absalom in his rebellion against his father. Ang background story ni ini nga chapter, nainumdum mo sa story ni Absalom, anak ni David. Guwapo kaayo siya. Ang Biblia nagyon na siya taas nga buhok. Rebellious siya. By the way, long hair on men is always a sign of rebellion. Because the Bible says it is a shame for a man to have long hair. Ang Biblia nagyon maulawon kung ang lalaki na ay taos nga buhok. Tungod ang Diyos may hatag taos buhok sa babae. Kanang ang lalaki na ay short hair. Kanang gitulo sa Biblia. Absalom had very long, beautiful hair. Nagpalot siya one time matag tuig. Ug bugat gyud. But he was a very handsome, guwapo kaayo siya, and very, very charismatic. Makadani siya. Ang tao, dali kayo ganahan niya, dali kayo magsalig kaniya. Kanang iyang personality. Ug nagdecision siya, nga ganan siya mahimong hari. So naghimo siya sa simple nga plano. Ako mupatay sa akong papa, ug ako mahimong hari. O ang Biblia nagingon, nagkonsabo siya sa mga tao sa nasod, nagkawat siya. The Bible says, he stole the hearts of the men of Israel from his father. Siya nagkawat sa mga kasing-kasing sa tao sa Israel, gikan sa iyang amahan. Does that make sense that way in Visayas? Okay. He stole their hearts. Nagkonsabo sila o nagandam sila nagatake sa Jerusalem aron mupatay sa iyang amahan aron si Absalom pwede mahimong hari sa Israel niya ng panahon na. Masamo pa para ni David ang iyang pinakasud nga higala, ang iyang tigtambag si Ahithophel, the closest friend David had. He was also good friends with a man named Hushai the Archite. Pero, para ni David, bisan hari siya, si Ahithophel, what's the word? Patas? He calls him equals. Patas sila. Si David, open kaayo ni Ahithophel. And the Bible says Ahithophel was the wisest man in the entire kingdom. Maalamon gayud si Ahithophel. Pero si Ahithophel na ay gamay nga kapungot nga to ni David. Si Ahithophel na ay granddaughter, where'd Mama Ruth go? She nagbiya siya nako, kibiyan ko sa kunasawa. Gisalikway. I think, let me get this straight. Si Ahithophel, siya ang lolo ni Bathsheba. Kabalo mo si Bathsheba, si David nag-commit sa adultery, naghimo sa nagpanapaw, kana ba? Uban ni Bathsheba, ang apo ni Ahithophel. O murag tungod niya nga sala, si Ahithophel naghawid og kapungot batok ni David. Ug sa diha nga si Absalom nagrebel na batok sa iyang amahan, nagkonsabo na, si Ahithophel nagdesisyon nga mo dapig ni Absalom. So si David gibudhi sa iyang pinakasuod nga higala. Murag dugay na si Ahithophel nagtago siyang kapungot. Sa gawas, mahigugmaong gyapon siya nga ato ni David, pero sa sulod na ay kapungot. Kung man kayo na kana diri sa Pilipinas, ang tao masuko, magtago sa ilang kasuko, paminaw na ko. Kana nga, English, that kind of behavior does not destroy the person you hate, it destroys you. The Bible says, siya nga magatago og kadumot, pinaagi sa pagpamakak sa ngabil. Can I say it that way? I'm translating. English yun na. He that hideth hatred by lying lips. So that's what I just said. Sakto na gyud. His wickedness shall be showed before the entire congregation. Kinsa ang madaod? Ang tao nga masukan or nasukan? Ang tao nga nasukan o ang tao nga nasuko? Ang tao nga nasuko. Be very, very careful about ang naghawid sa kapungot. Oh, Maya, kumusta ka? Pero sa sulod na ikaw. You be careful, that's poison. Kana mo guba kanimo og dilit malikayan. Sama kung nakay poison. Sulod sa imong lawas. Sama gyud kana sa cancer. Ang kapait, ang pagkawalay pasaylo. Can I say it that way? Ang pagkawalay pasaylo, unforgiveness, mao ang poison nga sama sa cancer, hinay-hinay mo puno sa imong tibo kinabuhi. You be careful. You say, well, I'm angry at that person. You get God's help and you learn to forgive.
Pangayog tabang sa Diyos ug pagpasaylo kaniya because kana nga hilo muguba gayud kanimo. Sa katapusan sa story, si David buhi gyapon si Ahithophel nagbitay sa iyang kaugalingon. O sa hikog, naghikog siya. Pero kana ang background sa atong text verse karong buntag, si David gibudhi sa iyang anak, gibudhi sa iyang pinakasuod nga higala, gibudhi sa daghang sakop sa iyang gingharian. More people ang kadaghanan midapig ni Absalom. Kung ang minority lang mikuyog gyapon ni David. That's the background story of this text verse. So kung kita mo kita siya mo gamit sa pulong sila, kanila. He's talking about Absalom, Ahithophel, ug ang tanan daotang tao nga nagapil nila diha sa rebellion. Sapta ninyo, diha sa konsabo. Is that the word konsabo? Go with me to 2 Samuel chapter 17 verse 1. Ganan ko ikaw mo kita sa pagbudhi ni Ahithophel sa iyang higala. Tinuod man, nakasala gayud si David batok sa apo ni Ahithophel. Pero kana dali mo hatag, wala ni hatag kaniya sa katungod nga magbudhi sa gipili sa Diyos. We're going to 2 Samuel 17. 2 Samuel chapter 17. Mainom na. Second Samuel chapter 17. Kung nanasa, amen? Moreover, Ahithophel said unto Absalom, nining panahon na si David nag-ikyas nagikan sa Jerusalem, aron dili, so there wouldn't be a complete battle, aron dili daghang tao mamatay o mamatay si David pod. So nag-ikyas na siya sa Jerusalem. Si Absalom nana sa Jerusalem, uban ni Ahithophel, ug si Ahithophel magandang motambag ni Absalom, unsaon paghimo sa guba patok sa amahan. 2 Samuel chapter 17 verse 1. Kung nana say amen? Moreover, Ahithophel said unto Absalom, let me now choose out 12,000 men, and I will arise and pursue after David this night. And I will come upon him while he is weary and weak-handed, and I will make him afraid, and all the people that are with him shall flee. And watch the sentence, and I will smite the king only. Bisaya, dugang pa si Ahithophel, miingon nga to ni Absalom, tuguti ako karon nga mupili og napulo og 2,000 ka tawo, ug ako mutindog og mugukod ni David niining gabhiona, ug ako musulong nga kaniya samtang siya kapoy ug luya, ug mohimo kaniya sa pagkahadlok, ug ang tibuok katawhan nga uban kaniya mukagyu, ug ako muhampak sa hari lamang. Ang pulong smite, hampak sa Bisaya, usa ay nagpasabot magbunal, pero daghang panahon nagpasabot gamito ng espada. And that's what it means here. Kung ako mahampak nimo sa bunal, makasakit. Kung ako mahampak nimo sa espada, mamatay ka. And that's what it means here. So David's friend, ang sud nga higala ni David, nagingon, ako mo patay ni David, ako mismo. That's what he said. I will smite the king only. Kana ang kadako, kanang kalalom sa pagbudhi ni Ahithophel ngadto ni David. So here in Psalm 55, si David nakastorya kabayan ni Absalom, Ahithophel, o ang tanan daw tang tao nga nagdapig kanila sa guba batok ni David. Kana ang background, pero dali kong mag-focus sa story karong buntag. I just want to preach from this simple verse, this simple sentence in verse 19. Go back to Psalm, I'm sorry. Balik na ta sa Psalm 55, palihog, verse 19, atong text verse karong buntag. Psalmo, sa Bisaya, Psalm 55, verse 19. Kini akong text verse. Psalm 55. Kung nana, say amen? God shall hear and afflict them, even he that abideth of old. So who is the them? Kinsang kanila dire. Kinsang Diyos mo sakit. Ang mga dapig ni Absalom o Ahithophel. Kana ang bulong ng mga dapig? God shall hear and afflict them.
Even he that abideth of old, Selah, because they have no changes, therefore they fear not God. Ang Diyos mamina og mosakit kanila, bisan siya nga nagapabilin sa kakaraanan. Am I saying that correctly? Kakaraanan. I hate that word. Kakaraanan. Forget it. Sila. Tungod kay sila walay mga kausaban, busa sila wala nahadlok sa Diyos. What is David talking about here? Si David ang pinili sa Diyos. Ang Diyos ang nagpili si David nga mahimong hari sa Israel. Si David wala nag-volunteer. Ang Diyos nagpili gayud kaniya. Nainom mo sa story, si Saul nakasala na, o si Samuel nagsulti kaniya. Ang Diyos nagsalikway na kanimo, dali na ka pwede magpabiling hari dere. Ang Diyos nagpili sa laing nga nay kasing-kasing sama siya ha. Remember that story? Dayon ang Diyos nagpadala ni Samuel nga to sa balay ni Jesse. Si Jesse ang amahan ni David. Si David ang kinamanghuran. Nagbantay siya sa mga karnero. O ang Diyos nagpadala ni Samuel nga to sa balay ni Jesse. O dito sa balay ni Jesse, si Samuel nagdihog sa ulo ni David. Kana nga lana, kana nga, nasabta niyo, dihog, magbutang og lana sa ulo, di ba? Do you use that word like kung tao masakit, mabutang mo og, kanang pulong gamit ninyo, what do you call that stuff you put on? Isog yun, haplas. Magdihog ba ang haplas? Kana ang pulong? Okay. So, kung diya sa panahon sa Biblia, kung ang tao sa Diyos, ang propeta, ang pari, mobutang og lana diha sa ulo, kanamang picture nga kana nga tao gipili sa Diyos para sa special nga responsibilidad, special nga katungdanan. Og ang Diyos nagpili ni David nga mahimong sunod hari, og ang man of God nagdihog kaniya, nagbutang sa lana sa ulo aron mopakita sa tanan si David ang pinili sa Diyos nga mahimong hari. Now, ang tanan tao sa Israel nahibalo nga si David ang pinili sa Diyos. Silang tanan. Do you know what that means? Sa diha ang tao nagdapig ni Absalom, batok sa iyang amahan, wala sila nakigaway ni David. Nakigaway sila sa Diyos. Kaya siya ang nagpili ni David. Si David wala nagpili sa iyang kaugalingon. So, ang tanang tao nga dapig ni Absalom nakigbatok sa kabubuton sa Diyos. May I say that's dangerous. Delikado gyud kung ang Kristohanon or bisang kinsa lain magsulay, makigbatok, makigaway sa plano sa Diyos. Why would anyone do that? Think with me. Nga naman ang minugna makigaway sa iyang tigmugna? Why klaro? Dili ka makadaog. Pero bisan daghang Kristohanon maghimo niya na. Kabalo sila, unsay kabubuton sa Diyos, pero maglaya sila sama ni Jonah, nainom mo ni Jonah. Naglaya siya gikan sa kabubuton sa Diyos, nailain makigbatok sa kabubuton sa Diyos, nailain maghimo sa mga alibi, magbaliwala sa pulong sa Diyos. But you listen to me, sama nga si Jonah, sama sila ni Jonah, dili makadaog. Si Jonah, walay kabalaka, natulog, salud sa barko, pero ang Diyos nagpadala sa bagyo. Kuno nagyapon siya, makadaog ko gyapon. Ako sila what's the word? Makalabay? What's the word? Throw me overboard. Makalabay na ako, mamatay ko. Kung mamatay, dali ko makawali. Dali ko makatuman, kay mamatay na. That's how stubborn he was. Mas mayong mamatay kaysa pagsunod sa plano sa Diyos. Sila naglabay niya sa dagat. Ang Diyos nakoy plano gyapon, isda man. Dayon 3 days na siya sulod sa isda. Dili pwede mamatay. Diba? Kung tao na sulod sa tiyan sa isda, mamatay kayon. You understand? Na acid sulod sa tiyan aron matuno ang pagkaon. Pero ang Diyos wala nagtuon, namatay siya. You can't fight God's will and win. Dili makahimo nga bakigbatok sa plano sa Diyos ug modaog. Walay tao maghimo niya na hangtod karon. Pero nga naman lagi, nagdaghang tao sa Biblia o sa atong panahon karon nga makigbatok sa kabubuton sa Diyos, magbaliwala sa iyang pulong.
Makita na to ang rason sa atong text verse. Look with me again at verse 19. Psalm 55 verse 19. Kung nasa amen? God shall hear, meaning ang Diyos mo doon sa akong pagampo, tungkol si David na ako mo ampo, God shall hear and afflict them. Even he that abideth of old, Selah, because they have no changes, therefore they fear not God. Tungod kay sila walay mga kausaban, busa sila wala nahadlok sa Diyos. Nga naman, daghang tao makig-away sa kabubuton sa Diyos, makig-away sa Ginoo, magbaliwala sa iyang pulong. There's the answer right there. They fear not God. Sila wala nahadlok sa Diyos. Turn with me to Psalm 36 and verse 1. Psalm 36 and verse 1. Ang Biblia nagtudlo sa laing lugar sa Proverbs and Psalms. Ang Biblia nagtudlo, ang kahadlok sa Ginoo maong sinugdanan sa kaalam. Ang kaalam maong gikinahanglan nato aron mohimo sa mayong mga decision. So ang tanan mayong decision magsugod gayud sa kahadlok sa Ginoo. So kung ang tao maghimo sa maod nga mga decision, unsay problema? Wala siya nahadlok sa Ginoo. Psalm 36 verse 1. Kung nasa amen? The transgression of the wicked saith within my heart that there is no fear of God before His eyes. Kinahanglan ta maghinay mo basa ni ron masabtan. Ang kalapasan sa dautan. Unsay kalapasan? Lapas is kung magkasala ka. Literally means maglapas sa linya. Di ba? Kung naay utlanan sa property, naay sign, no trespassing. Di ba? Ang pulong trespass sa English, sa Bisaya, lapas. Okay? So, ang kalapasan sa dautan. So, kung siya, ang Diyos na ngayon, ayaw maglapas nini, ayaw maghimo niyana. Kung siya maghimo niyana. Okay? Ang kalapasan sa dautan, what does it do? Ang kalapasan sa dautan, nagiingon sulod sa akong kasing-kasing. So here's what David is saying. Kung mukita ko sa kalapasan sa mga dautan, kung mukita ko sa mga tao, nagbaliwala sa pulong sa Diyos, ako makapaandar sa akong kaugalayong kinabuhi. He said, kana ang ilang kalapasan, nagasturi sa akong kasing-kasing. Ang ilang kalapasan, musultin ako, kabayan sa ilang batasan. Ang kalabasan sa dautan, nagiingon sulod sa akong kasing-kasing. What does it tell me? Nga, walay kahadlok sa Diyos sa atubangan sa iyang mga mata. Kung ikaw mo kita sa tao nga magbaliwala sa Diyos, mag-decision, ako makapaandar sa akong kaugalayong kinabuhi. Kung ikaw mo kita sa tao, kabalo ko unsig itulo sa Biblia, pero ako makahimog yapon. Watch now. That tells you something. Wala siya nahadlok sa Diyos. Ang Diyos kabalo unsay ang gibuha, pero gibuhat niya gihapon. Wala siya kahadlok. Wala siya kahadlok sa Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo, mao ang butang nga mupugong kanato gikan sa paghimo sa mga daotang butang nga gitingwa sa atong daotang kinaiya. Paminaw nako, ang tanan tao bisan naluwas na gayud dugay na nagyapon ta ang daotan kinaiya nga ganahan sa sala. I don't care how long you've been saved, kung mag-absent ka sa simbahan, pipila ka simana, magbaliwala sa pagbasa sa Biblia, masyat-yud ka unsay mga sala, mahimo nimo. Just a few weeks, mag-backslide ka. Maghimo ka sa mga butang nga dili ka mag-imagine karon. Tungod ka na ang kadautan sa atong kinaiya. Kanamo rason ang Kristohanong kinahanglan maglakaw uban sa Dios kanunay, matag adlaw, tungod dali kayo atong kasing-kasing mobiya sa pagkamataron. What does the song say? Prone to wander, Lord, I feel it. Prone to leave the God I love. The word prone means dali mahitabo. Iya sa akong kini mag-uyon sa akong kinaiya. Sa akong kinaiya dali kayo mobiya sa akong Ginoo. You got to understand about yourself. Sulod sa imong unod, walay maayo. Pero ang kahadlok sa Diyos, kana ang magpugong kanato gikan sa daotang mga butang nga gitingwa sa atong kasing-kasing. Busa, kung ang tao walay kahadlok sa Diyos, walay bisan unsang butang
nga makapugong niya gikan sa kadautan. Are you listening? Kung walay kahadlok, kung tao walay kahadlok sa Diyos, walay bisan sa makapugong ganiya gikan sa kadautan. Allow me to illustrate. Ang tao sa Pilipinas magreklamo kabayan sa corruption sa government. Pero ang corruption sa government, mo pakita ra nga atong government walay kahadlok sa Ginoo. Kana manggod, huno-huno sila nga sila ang pinaka taas. Dili manggod na ay mas taas kay kanila. Kung ikaw mo kita sa tao nga makanunayon, matikason sa iyang business dealings, nagkaila na ka sa tao nga walay kahadlok sa Diyos. Bisa nasa sa dapitan, makita ni mo mga tao, wala nagkasal. Pero nag-ipon sila gihapon. Kana mo sulti ni mo, nagpuyot ta sa culture nga walay kahadlok sa Diyos. Are you listening? Karon ang dako nga issue sa Pilipinas, sa US, LGBTQ and all that. You watch me now. Ang tibok LGBTQ, ang tibok gay pride month and all that wickedness. Tanang kanang kadautan. Kanamo pakita lang kanato nga nagpuyot ta sa kalibutan nga walay kahadlok sa Dios. Wala sila nagatong ang Dios mo hukom sa ilang salat. Mohukom sa ilang pagkamasukihon, mohukom sa ilang kadautan. They don't believe it. Wala sila kahadlok sa Diyos, so walay butang magpugong nila. Pero dili dapat ta ma-surprise, kung mukita ta sa kadautan nining kalibutan na ang Diyos nag-warn na to, dugay na ang kalibutan magsamot og kadautan. Turn with me to 2 Timothy chapter 3 verse 13. 2 Timothy chapter 3 verse 13. Ang buntag June Carl. Tami isang katulog. Walay games dali sa big church, so medyo laay. Si Pastor Mike dili abtik karon. 2 Timothy 3:13. I'll try to tell a funny story later. Murag dali. Second Timothy 3:13. 2 Timothy 3:13. Kung nanasa, amen? But evil men and seducers shall wax worse and worse, deceiving and being deceived. Apan ang daotang nga mga tao ug mga mangingilad mosamot kangilad nga nagapanlimbong o ginalimbongan. Ang Diyos nagsulti na to dugay na. Ang Diyos nagyayon na to, nagpasidaan siya na to, dugay na, nga ang kalibutan, dali mahimo mas mayo, mahimo mas dautan. Are you with me this morning? Ang kalibutan, dali mahimo mas mayo, mahimo mas dautan. Dali dapat tama sa prices sa LGBTQ, ug tanan lain, dali dapat tama sa prices sa corruption sa government. Ang Diyos nagyayon na to. Pero, what is amazing is how many Christians live in disobedience to the commands of God, just like the world. Kana man ang butang na dapat, what's the word? Kahibulungan? Dapat mahibulungan na. I don't know how to say it. It should amaze us. I don't know how to say that. Dapat ta mahibulungan niya na. Kana. It shouldn't surprise us. Dali dapat ta ma-surprise kung doubt ang kalibutan, magkinubuhit diha sa I lost the word. Sukihon. Pagkamasukihon sa mga sugo sa Diyos. Pero, kung mga Kristohanon maghimot niya na, na problema. Kita ang nagsulti, nagatuko sa Biblia. Kita ang nagpahayag, naiguma ko sa Diyos. Pero kinang kamaturan, nagdaghang Kristohanon, nga magbaliwalak gayud sa daghang sugo sa Diyos. Magsimba Domingo sa buntag, dayon sa Lunes, ngato sa Sabado, magkinabuhi sila sama sa kalibutan. Na problema. Kabalo sila unsay gisugo sa Dios. I'm talking about nagastory ko. Wala ko nagastory kabayan sa fake Christians. Sabi ko, people naluwas na gyud. Nagatuo sila ni Kristo para sa ilang kaluwasan. Nag-angkong naiguma sa Dios. Pero bisan sila kabalo unsay gisugo sa Dios, usa mag-decision lang sila. Diko. This morning, I'd like to tell you the reason that so many Bible-believing Christians choose to live in disobedience to the commands of God. It's the same as the world. They don't fear God. Walay kahadlok sa Ginoo.
Kung ikaw makadungo sa pagwali sa pulong sa Diyos, and you see it in the Bible, dali ang gihuno ni Pastor Mike, dali ako dali maghimo-himo sa akong kaugalingong doktrina, ikaw mo kita sa imong kaugalingong mata diya sa pulong sa Diyos, makadungo sa pagwali, o ikaw mag-decision, kanadali para nako. Wala kay kahadlok sa Diyos. Kana ang problema. You don't fear God. Walay kahadlok sa Ginoo at tubangan sa ilang mga mata. Can I ask you a very simple question this morning? Pwede kong mga tanan ni mo karong buntag. Go ahead, get rid of him. Get rid of him. Ahawa siya. Or pwede mo, can I use the word sakop, mo dakop? Dakpa siya. Aron lutoon unya. Kinsa gigutom. Ako nagato kung manok na sulod sa among property, atwa na gyud. Ang siling ang mga tanan, nakakita pa ka sa akong manok? Wala, nakakita sa akong manok. And joke lang, dili ko mo to, dapat tamo kawat sa manok sa silingan. Dapat mo patay, ilabay. Can I ask you a question this morning? Pwede ba kung mga tanan nimo? Are you ready? Are you an obedient Christian? Ikaw ba usa ka Kristohanon nga masinugtanon sa Diyos? O kabalo ka unsay sakto? Kung member ka nining nga simbahan, kabalo ka unsay matarong nining kinabuhiya. So are you obedient? Nagabuha ba ka niya ng mga butanga nga ikaw nahibalo gisugo sa Diyos? Are you an obedient Christian? Do you do what you know is right? Magkinabuhi ba ka matagad lang nga maningkamon nga mo tugot mo tuman sa mga kasuguan sa Diyos? I'm not asking if you're perfect. Wala ko nang tanak kung perfecto ka. Tanak ko kung masinugtanon ka. Nay kalihinan. Wala ay perpekto nga Kristohanon, pero nay mga Kristohanon nga masinugtanon. Are you today striving to do what you know God wants you to do? Maningkamot ba ka karon nga magtuman sa mga butang nga nahibalo nimo gisugo sa Dios? If you are not, kung wala ka nagatuman sa Ginoo, matagadlaw karon ako musulti nimo sa rason. Wala kay kahadlok sa Diyos. Hunahuna ka, dili siya mosilot ka nako. Sama ni, kung sa ngalan niya, Pharaoh. What did Pharaoh say? Moses said, let my people go. And Pharaoh said, wako kaila sa Jehovah. Kung di ko mutugot sila mo ato. Same attitude. Why do Christians live in sin? Nga naman ang Kristohanon magdula-dula diya sa sala. Ako musulti nimo sa rason. Walay kahadlok sa Diyos kung makapugong nila. Wala kay kahadlok sa Ginoo. Kung kabalo ka unsa gituyo sa Diyos para kanimo, pero makanunayon, magpili ka, magbaliwala sa iyang plano, wa kay kahadlok sa Diyos. And let me just take a stop right here. Make a statement. The word fear of God in the Bible means fear. It does not mean just respect or appreciation. It means fear. Kahadlok man. Ang Diyos dili buto. I know. My dad told me growing up in Catholic school, sila nagtudlo. Ang pulong fear of God, nagpasabot a reverential awe, respeto. No, that's not what fear means. Fear means fear. Fear, kahadlok. Sabi, bata pa ko. Naiguma ko sa akong papa. Suod yun me. Pero naidaghang butang. Daghang butang. Many things I never did. Daghang sala wa gyud gihimo nako. Not because I loved my dad. Not because I was a spiritual young man. Spirituhanong kaayo. Nope, dili ka na. Daghang butang wala gihimo nako tungod nahadlok ko sa akong papa. Now, kung akong papa ni uli gikan sa trabaho, wala akong nagkuro, akong papa na, magtuago ko. No, dili ka na. Pero nahadlok ko sa nga makasala tungod kabalo ko sa resulta.
Are you listening to me? Nahadlok ko sa iyang kasuko. Nahadlok ko sa iyang disapproval. Nahadlok ko sa resulta sa sala nga siya modala. Yes, I loved my dad, but it was the fear of my dad that stopped me from doing stupid things. Ang kahadlok sa akong amahan, kanang nagpugong nako gikan sa buwang nga mga butang. Dili tanan, pero daghan. And that is exactly what the fear of God means. I don't care what anybody else says. Kung magtuon gyud ka sa tibok pulong sa Dios, ang pulong fear of God nagpasabot kahadlok gayon. Kung ako maghimo niini, base ng Dios magsilo nako. That is the fear of God. Ang kahadlok sa Diyos maong magpugong nimo gikan sa mga sala nga makaguba sa imong kinabuhi. O kung ang Kristohanon nahibalo sa kasuguan sa Diyos, pero magdesisyon nga magbaliwala kaniya, nagpakita lang siya nga wala siya kahadlok sa Ginoo. And why is it that even many Christians don't fear God? Ngano man lagi, bisang dakang Kristohanon, walay kahadlok sa Ginoo. Go back to our text verse again. Psalm 55:19. Psalm 55:19. Psalm 55:19. Kung nana, say amen? God shall hear and afflict them. Ang Diyos mo silot kanila. Even he that abideth of old, Selah, because they have no changes, therefore, tungod ni ana, they fear not God. Ang Diyos mamina og mosakit kanila, bisan siya nga nagapabilin sa kakaraanan sila. Tungod kay sila walay mga kausaban, busa sila wala nahadlok sa Diyos. Did you all see the reason? Tanaw ko. Nakitaan ba ninyo ang rason nga wala sila nahadlok sa Diyos? Tungod sila, where to go, nawala ko, tungod kay sila walay mga kausaban. What is that talking about? Nag-story kabahin sa mga kausbanan sa ilang kahimtang sa kinabuhi, sa ilang circumstances. Here's what it's saying. Si David, kinsa gi istorya ni David diri, ang mga tao nga nagdapig ni Absalom, di ba? Here's what he's saying. Nagdapig sila ni Absalom, ang Diyos walay buhat. Walay silot, walay hukam, wala gyud. Nagpadayon sila uban ni Absalom, walay paghukam. Nagpadayon uban ni sala, walay diretso nga resulta. Can I say it that way? Walay diretso nga resulta, ang Diyos naghulat. Dayon nakasalak pag-usab, ang Diyos naghulat. Dayon nagsalak pag-usab, ang Diyos naghulat. Og tungod kay sila walay kausaban, busa sila wala nahadlok sa Diyos. Turn with me to Psalm chapter 10 verse 11. Makita na to sa hunahuna kabahin sa mga ang hunahuna sa dautan, kabahin sa Diyos. Psalm chapter 10 verse 11. Psalm chapter 10 verse 11. Psalm chapter 10 verse 11. Kuna na, say amen? He hath said in his heart, kinag-story kabahin sa dautang tao, he hath said in his heart, God hath forgotten. He hideth his face. He will never see it. Siya may ingon diya siyang kasing-kasing ng Diyos nakalimot. Siya nagatago siyang nawong. Siya dali gayud makakita ni ini. So what he's saying? Nakasala ko, ang Diyos wala gibuha. Dili siya muhimo bisan unsa. It's not gonna do anything. Sama sa daghang kinikanan. Tanaw ko, daghang kinikanan. Iyang gamay nga anak, kabalo. Iyang kinikanan mo hulga, pero dili gyud mo patuman sa ilang hulga. Di ba? So, ang bata magpabadlong, ikaw mo sulti, ayaw na! Balik siya, maghimo pag-usab. Ayaw na! Ayaw na! Kung ikaw maghimo niya na again, ako mabunal ni mo. Kabalo siya nga dali tinuod. Kaya naghulga sa una. By the way, parents, every time you promise a punishment, do it.
Ayaw maghulga, dayon dili magpatuman, because your kids will learn, mom and dad are liars. They don't ever punish. Hangtod masukot na gayud. Are you listening to me? Dili ba ka na ang kinaiya sa dagang ginikanan? Maghulga, hangtod masukot gayud, dayon mabuwang. That's child abuse, not discipline. Ooh, that's popular, isn't it? Hannah is 7 months old. She's already gotten spanked. Yesterday. Say, but she's sick. Yep. And she needs to learn she's not in charge. I didn't beat her, but I stung her on the leg. And guess what? She obeyed. She needed to go to sleep. Dili siya na matulog. Ako nagkugos niya. Nagsulay siya and I said, Hannah, no. No. Kana lang. 2, basing 3 times, and nakakaton siya. Daddy means what he says. Are you listening? Many kids, ang rason nga dili mapugong nila, dili mapugnan. Dili mapugnan sila, tungod sukad gamay sila ang ilang kinikanan, naghulga pero walay pagpatuman. Hey parents, discipline your children according to what you promise. If you're not going to do it, don't threaten. That's not part of the message, but it sure fits, doesn't it? Now watch. Same situation here. Except for one minor difference, it's God and ang ginawalay sa'yo. Kita nga kinikanan masayo po sa hay, ang ginawala. But when a child learns, ang akong kinikanan, dili mo silot na ko, dili siya mapugnan. Tinod? That's kind of what happens with Christians. But there's a big difference. Sila makasala o ang Diyos maghula. Dili tungod siya nagadawat sa ilang sala, naghula siya arong muhatag nila sa oportunidad nga maghinulsol. Are you listening to me? So sila nakasala pag-usab, ang Diyos naghula gihapon. Kung nakasala pag-usab, o ang Ginoo naghula sa gihapon, sila maghunahuna, ang Diyos dili maghimo bisan unsa. But let me tell you something. Yes, He will. Kung hunahuna ka ang Diyos dili magsilot, tungod wala pa siya nagsilot, butol ka. Turn with me to Psalm 50, verse 21. Listen to me very carefully. Don't be confused by God's patience and God's mercy. It is not evidence that He accepts sin. Kaya malibog sa kaluoy o pasensya sa Diyos, kanat dili ang ebidensya nga magdawa siya sa atong sala. Psalm 50, verse 21. Kunana, say amen? These things hast thou done, and I kept silence. Thou thoughtest that I was altogether such an one as thyself, but I will reprove thee, and set them in order before thine eyes. Kini mga butana, imong gihimo, og ako nagpagkahilom. Nag-story siya kabay sa daghang daotang sala, nga gilista sa verses 1. Kini mga butana, imong gihimo, og ako nagpagkahilom. Ikaw naghunuhunang ako sa hingpit sama sa usa nga ingon sa imong kaugalingon. Apan ako mosaway kanimo ug mupa himutang kanila atubangan sa imong mga mata. Now look at your pastor. Usahay kita makasala ug ang Dios magpakahilom. Ayaw malibog. Wala siya nagdawat sa imong sala. Naghatag ra siya kanimo og oportunidad nga maghinulsol, magsugid sa imong sala ug magpabalik sa Ginoo. Pero kung ikaw maghunahuna, wala siya naghukom na ko karon, dili gyud nasayop gyud ka. Siya nagsulti, I will reprove thee. Sa problema, kulang ang kahadlok sa Dios. Nga naman, because they have no changes. Go back with me to Psalm 55 one more time. Psalm 55 verse 19. Psalm 55, verse 19. Psalm 55, verse 19. Kung nanas, amen? God shall hear and afflict them, even he that abideth of old, Selah. Because they have no changes, therefore they fear not God. Ang Diyos maminaw, og mo sakit kanila, bisan siya nga nakapabilin sa I can't say that word, Selah. Tungod kay sila walay mga kausaban, busa sila wala nahadlok sa Diyos. Most of the time,
Kasagaran, kung magwali ko, specific gayura kung pagwali. Magwali ko kabayan sa specific sin, ang pagpamakak, ang pagmatikason, ang pag-inom, ang mga bisyo, ang mga paglantaw sa hugaw. Ang Diyos wala nagtugo na ko karon. Ako mga tanak lang karon. Ikaw ba, us ka masinugtanong na Kristohan? Unsay sugo sa Diyos nga gibaliwala nimo karon? Og unsay kinahanglan buhaton sa Dios, unsay kinahanglan usbon sa Dios sa imong situation aron ikaw mobalik kaniya. Because they have no changes, therefore they fear not God. So what does God need to change in your life to scare you? Unsay kinahanglan buhaton sa Ginoo diha sa imong kinabuhi aron ikaw mahadlok na sa Ginoo. Whatever it is, kaya niya. Kaya niya. Kaya niya. Kabalo kong kaya niya, sayod ko kayas, Ginoong siloton ka, silotan ka. Siloton ko, mag-rhyme. What? Look at me now. Unsay sugo sa Ginoo, gibaliwala nimo karon si mana. You know it's wrong and you did it anyway. Kabalo ka na sayo, pero gihimo nimo gihapon tungod gitantalan ka. Watch now, ang Diyos mo pasaylo nimo, pero iya maghula, hangtod siya mag-move. Mangayog, kinahanglan mangayog pagpasaylo karon sa dili pa siya magsilot because He will punish. Let me show you one more verse. Hebrews chapter 12 verse 6. Ang Biblia klaro gyud ang Dios magdiscipline sa iyang mga anak. Tanan niyang mga anak. I'm going to read 3 verses. Hebrews 12 verse 6, 7 and 8. Hebrews 12 verse 6, 7 and 8. Kung nanas, amen? I'll give you another second. Hebrews na do sa katapusan sa imong Biblia. Kumubot ka sa Revelation, kinahanglan mo taras kamay. Hebrews is the last bigger book of the epistles. 13 chapters na sa Hebrews. Hebrews chapter 12 verse 6. Kung nanas, amen? For whom the Lord loveth, He chasteneth, and scourgeth every son whom He receiveth. If ye endure chastening, God dealeth with you as with sons. For what son is he whom the Father chasteneth not? But if ye be without chastisement, whereof all are partakers, then are ye bastards and not sons. Something niyo, bastard? Strong kayo sa English. Hapit na cursing, pero nasa Biblia, bastard nagpasabot anak sa gawas. Dili tinuod nga anak. Kay sa kangkinsa ang Ginoo nagahigugma, siya nagakastigo. Og nagalatos sa matag anak nga sa kangkinsa siya nagadawat. Kung kamo naglahot tayo sa pagkastigo, ang Diyos nagatagad kaninyo ingon nga mga anak. Kay unsa ba siya nga pagkaanak sa kangkinsa ang amahan wala nagakastigo? Apan, kung kamo walay pagkastigo, nga niini ang tanan umaambit, nan kamo mga bastard, anak sa gawas, meaning delete tinuod anak sa Diyos, o delete mga anak. Do you know what God is saying here? He's saying, ako magbunal, ako mag-discipline sa ako na nakra. Maghukom siya sa mga dautan, pero mag-discipline siya sa iyang nakra. Panaglitan. Si Brother Julius, Ma'am Farah, nagpuyo sa taas sa mong balay, kanang ilang balay na misaubos. So, ang ilang bata, nasulod sa balay na mo, sila sa taas, kami sa ubos. Kung akong mga anak, makasalat, ako mag-spank kanila, magbunal ko nila. Pero kung anak ni Brother Julius makasalat, dili ko mabunal nila. Di ba? Kaya nga naman, they're not my kids. Dili sila iya kanako. Tinuod? Dili sila magbunal sa akong mga anak. Dili iya nila. Do you know what God's saying here? Kung makasala ka, balik, o ang Diyos dili gyud mo kastigo nimo, basin ang rasang wala ka naluwas. That's what it said. Bastard means delete tinuod nga anak. Na wala ko nagsulay mo convince nimo or wala ko nagsulay magpaduda nimo sa imong kaluwasan. I don't do that. What I'm saying is, kung nagasala ka o walay nahitabo, nagasala, walay nahitabo, kung ikaw naluwas gayud, ang pagdisiplina padulong. And if it never comes, you're not saved. You hear me? Because God said, ang tanan anak, akong
Kastigohon? Kastigohan? Kastigohon. So if I can sin for months and months and nothing ever happens, something's wrong with my salvation. Now, I don't preach that very often because di ko ganahang ang tao magduda. But you listen to me. I'm not talking about 1 week. I'm talking about months and years. If God never disciplines you, dili yun ka magbati sa pressure sa Ginoo. Kinahanglan ka maglantaw sa imong kaluwasan. Pero kung nakadiri ka ring buntag ug naigo ka, uy, sakit ka ayo, nindot gyud anak na ka sa Dios. Ang Diyos nagkastigo gyapon nimo. You know God's number one method of spanking His children? Preaching. Pastor Mike, lalong og dulo ang imong pagwali. Kana ang kastigo sa Ginoo. Get right with God. Ang Diyos kana ang pinakasayon paagi nga magpabalik sa Ginoo. The best way to get right with God is kung maigo ka sa pagwali, come to the front, say, Ginoo, sayop gyud ko palihog pasaylo ako. That's a whole lot better maghula ang torang Diyos. Bam! God spanks harder than I do. Kina ko mensahe karon. I don't know why I'm preaching this message this morning, but paminaw na ko. Kung ang Diyos nagpakita nimo sa sala sa imong kinabuhi karong buntag, ayaw maghula hangtod siya magkastigo nimo. Makalikay ka sa kastigo diri sa atubangan. Makalikay ka sa kastigo atubangan sa Ginoo, nagaampo Ginoo na sayop gyud ko mag-stop ko niya na palihog pasaylo ako. The Bible says confess and forsake. What is pagsugid o pagsalikway? So akong challenge ninyo karon, ayaw maghula ang torang pagsilop mo, bod. Pagkamatarong uban sa Ginoo karong buntag. Kung nakay sala karon semana or last few weeks, get it right before God comes with the spank. I hope naglaon ko klaro ang mensahe karon, naglusod ko sa akong saya karong buntag, but I think the truth is clear. Ang Diyos nagpasidaan nato. Don't run from the warning. Let's do right. I want every head bowed, every eye closed.